everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Mao kina akong pangandoy. Sukad pa gyud sa una nga gipanaad ko sa kong kaugalingon nga okay na akong mamatay. Okay na akong mamatay kung matuman na ka ng maong pangandoy na ako. Apan, wa pa di ko mahuman sa pagpangandoy. I want more. Ning higayon na, gusto kong maako siya. Bawiun ko siya sa uyab niyang strikta. Carla. Mao ka na, te. Maako si Lloyd. By hook or by crook. Say! Taas ang panganduya. Taas mas malhibos kung inlock. Ingon na ba sila Iyas? Kung sa kataas yung pangandoy, mao sila gitasun sa pagkahagba. Kung di ka maning kamot si mong paglupad bayot, mahagsa ka gyud. Unsa? Oh, kung muhunong ko sa paglupad, mahagsa gyud ko. Apan kung padayonon ko ang pagkapakapa sa akong mga pako, aron ko makalupad bisan sa hinay lang nga paagi, maabot ko ang akong pangandoy Angela. Di ba, ti Elvira? Ha? Mura nagog istorya sa unggoy ug sa bao ba, katong naglumba sila kinsay mo abot sa finish line. Hambugiro pa kayong unggoy, nga sa jud ang unang mudaog sa lumba, kay mas kusog man gyud kuno siyang mudagan kaysa bao. Apan sa dihang iyang nakita ang bao nga, layo na kayo. Distansya na kay ang bao niya, ani pahuway ang unggoy sa punuan sa kahoy og nakatuog. Wa siya makamatikod nga gilabyan na day siya sa bao. Mo na diha, ako naisama sa bao, hinay apan kanunay. Ay ayog. Ako ba to? Naminaw ko. Mauwahoy na ko sa misa tungod sa imong lain na sang sugilanon, Carla. Ay, adto na ko. Ug kamo na'y bahala din sa tindahan, ha? Bantay mo sa kawatan. Adto na ko. Padayon lang, te. Ingat sa daan, te, ha? Mo na Angela, Angelo, Angela, hoy! Kuhaon ko si Lloyd sa hinay nga paagi. CR sa kuya sa naglain makuntian sa daghan ako nagkaon. Oy. Ipadayon na na yung pagdamgo diha. Sorry. Di ko kasakay si mong damgo, Miss UK. Kay adlawan parang dako. Lain naman sa giangga ni Angela nako. Ang kadto man giangga atong malditang girlfriend ni Bruce. Nahibaw ko. Wa mo mobilib sa akong damgo. Pero magkita lang gihapon ta sa ending. Kami ang kaslo ni Bruce o sa akong lady sa ending. kami. Baby, please. Tubaga. Please lang, tubaga. Oh. The number you have dialed Uy. is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Ikapila na ako ning dial ni Heart. Magsigilag bagting yung cellphone. Apan digid niya tubago nang ako tawag. Ay, katog yung mga bayot ang nakainguda. Oh, usar da eh. Katong babae da eh. O katong bayot. Katong usa ka bayot nga mubo. Apan, duha ko ato da. Bayot begitu siya? Mura mo sa tinuod to siyang babae? Ug katong taason nga yang kauban, klaro kay itong bayot kay wa may dughan. Time pa, ha? Time pa. Murag nakakita naman ko adtong bayuta. Gusto. Nakakita na ko adto niya. Pero yun na. Tiin mong yun to, ha? Nakita ko na gyud ikaw. Excuse me. Di ko si Lloyd, miss. Ikaw si Lloyd. Si Lloyd sa akong imagination. Ha?
Uso. Ninumdum na ko. Pasensya ka na sa amiga na ko gwapo ha. Kuhan ka ng obsessed lang kay na siya sa iyang gibasa nga novel. Susama ko na mugnaong sa lalaki sa iyang gibasang novel. Husto. Husto gyud. Sila gyud to. Sila katong niduol na mo sa backstage sa stage drama ni Titere. Hello, bro. Hello bro. Naibaw na ko kung nganong nakaila sa akong screen name katong gituho antang duha ka bayot kagahapon bro. Ha? Sa stage drama ni Titere, diin gi pinsitan ti ka. Ako'y nida sa imong lead role. Mao ba? Oo. Giduol ko ato nilang duha sa backstage kay wa pa man magsugod ang drama. O gigakos o gihagdan ko atong babae mo po. Ha? Babae? Abi ka magpulos to bayot? Babae tong sa bro, katong bubuon. Hey. Ano bang gihaguan ka na niyo pag-una-una? Saban, nakalay ka itong mabuon? Gago. Kuan, gusto kong balikon ko sila sa Carbon bro. Magbayad sila sa netabo sa mong relasyon karon ni Hart. Unsa? Ay, Carla. Ni Ao, gipalitan ti kas paborito mong prutas. Marang. Hinog kayo ni. Hinog kuno na sa punuan. Tamis kayo. Kahibaw, sabyog ka mo bitik sa ako mga weakness, no? Sa ako mga paborito? Diin ka ba nahibaw? Nga paborito nila kong marang, ha? Ako an kanang... Kinsay nagsulti ni mo nga ganahan ko mo kaan aning marang. Kaya ako taparuson. Ayaw lang sa taon day. Uy, makasa ka na. Kinsa man lagi? Si Angela Bayot? Uy, dili, uy. Ay, pataog pasangil day. Kinsa man lagi? Kaya akong tamparuson. Ayaw lang sa day. Kay sakit taon ng tamparos ni mo. Murag yun nagsukmag ang imong tamparos. Murag sukmag sa kalalaki. Kinsay nagsulti? Ako! Unsa? Mabit ang ingon ko nga ay nagtamparos siya kay mawingig sa sabling naong nako. May sa imong tamparos nga dang pagmahal. Ay, agkay. Kalita to day, uy. Wa makamananghin ka ng paros ka. Unta, makabantay o makalihay ko. Di ba niingon ko nga tamparuson ko ang nisulti ni mo bahin anang marang? Once I say it, I mean it, Dinjo! Unsay nga anday, Carla? Bugo! Di ka kasabot sa binayabas kong English, ha? O nga nahibaw magkang paborito ko ning marang, ha? Makapila naman ti ka makiti nga nagpangos og marang ni Carla. Kanabang malabay ko din sa tindahan ninyo ukay-ukay. Usahay, di ka mahibawang hilom kung muagi din eh. Aron makakita lang ko sa imong kaanyag. Ay mag-storya tag real and true din siya. Kanang tinuod ba? Kinahibabi akong batik kog naong. Unya mo ingon ko nimong maanyag. Na makaknagkaana din siya. Pero maanyag ka sa akong mga mata, day Carla. Oo, kay manukon man ka. Ah? Nagtuo kang wa ko kabantay, ha? Nga mukalit lang kag tagbo ng imong pananaw, mukalit lang tagbo ng imong tinanawan. Manukon kang dako din siya, manukon ka. Mo nang moingon kang maanyag ko. Pahawa din sa mong tindahan kay di malason man sa miane. Tungod ang naong mong di madrawing. Parehas bitaw taday. Ay mao ganing gipapahawa ka kay daghan na ta. Makalagot. 71 missed calls? Ay, aday, ay! Ay, naunsa ka pag gibilin man nimong imuhang silpon dito sa Maylon, day? Baya uroy og nag-ulan pa, basa unta ka na. Ay, kinsa mo ka nang nagapunay ni mong tawag, day, heart? Ha? Ngamura ka ganina pa man naggadagatsyabaw na imuhang silpon sa kong paminaw? Murag importante yung tingali ang tuyuan na nanawag ni mo, day, kay ay wala mong kahunungi og tawag. Kinsa mo ka nang nagasigi tawag ni mo, day? Si Derek. Ay, katong gwapo ni mong uyab nga si Derek kun Bruce! Kadong artista! Mahimo pa, daday? Hunong na ko na sa mong pagkatawa. Aha? Sige, tag atong tawhana. Aw! Saan rin ako sa pagsulti, day? Alam mo, nag-inom na akong batig na akong mo ang uyab nga. Gwapo man to, kay artista ko to. Shut up! Aw, shut up, girl. Gipahinumduman na ko ni mo sa linihukan o kinaiya atong bayot nga uyab ni Derek nga sama ka batik ni Mugnaw.
Grabiha. Grabiha, sakit sad nimo magsalita dayo ay ang sakit naman nun. Pero okay lang day kay tinuod man. Pero siya lang to day. Si Derek imang uyab. May uyab nga bayot. Day. Yak! Kahugaw niya! Ako nga limpyo pagkababay. Magkigsawa tong kalgason niyang uyab nga bayot. Dili na ko niya, daday. Dili na ko! Oh, bro. Ngamlay ka. Saan ka pahibaw mo anhi ka? Huwag ka magpahibaw daan. Kaganihara kong tinawag nimo, di ka man makontak. Oh, shit. Wala sa signal akong phone, bro. Lisod kay signal lisod sa studio, good. Labi na sa sound sa recording room. Di ba na ka? Sarado biya kayo ang among recording room. Double door pa ganin eh. Aron di ka masud ang mga tingog din sa gawas ba? Nya, makadisturb mo sa among recording. Pero, ganong niya bitaw ka? Sa, gimingaw ka na ko? Ha? Gago. Kaya parang, pirmi naman ko yung pagduan mo na ko din sa studio. Sa man, di ka busy sa imong shooting. Gikan ko shooting. O umana kog take ang akong part sa akong leading lady na sad sa pagkakaroon. Karon pang kadlawon ang sunod kong take. Mao ba? Mao din nagkalaag ka? Pero, yun na ba? Ganong niam ka? Anong milaag na ka na ko? O sa may problema? O sa man, okay na mo sa heart? Wa na di may problema? Okay na mo? Okay boy. Di ka ganito bago ng akong mga tawag. Oo, sa man, libre na ka? Kuyugis ako, Bobby. Asam da? Pangitaon tatong mubong babae nga nakagakos ug nakahawak na ako. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!